isang hapon. Karon day, manawagan ko no sa Marjorie, ni Rapi Tulpo. Gusto ko no silang may imbestigahan di makatog nangan mga bata nga trauma ni. Gusto silang may imbestigahan ko no kaso silang amahan. Kay wa ko ni pusil. Wala sana ang papa. Atong time na nahita mo ko. Wa ito may ka-expect ako unexpected. Iplan siya, hindi na. Tuyo. Mga yung may taman niya kitong ko. Para mo, imbestigahan sa ang kaso ni Papa para maimbestigahan. O mga kwento mga pulis para parusahan. Oo nga, ang kaboy. Kani laki guys, tulala din siya guys kay siya di nakakita. Ug yun sagin sa pagkuha nila aguan. Mantod karon mga trauma pa ni mga bata. Mga ako na lang may mutingag bi. Kakita makagagi ko CCTV ko eh. Ha? Saman. Wala nang dito sa CCTV ate. Gusto ko ako. Kaya ako nakuha naman ko. Ipukaw ko ni Baboy. Mga anak na sa kanlangon. Ipukaw ko ni Baboy. Ni police. Nakuha hindi po unexpected. May mo sa CCTV kikuha. Itong pag-abot dyan sa mga pulis dito, giayuan may tos pala yung giayuan may ganigawas papa. Yaning matar po kung nga katinga ko na gatingo nanay sula ba mo nagpandis pulis. Gawas ko na jay pulis. Pagtaw-taw daton gisulo na mong umbay sa mga pulis ug na mga ubang army. Og diya pud katong siguro to leader sa mga pulis ug army. Kumandet to kita ako man ito among CCTV mo nisiga tong suga to ilang gitanaw nga ang tanak pud sa mo nga nabag mo CCTV ningon ko kung nga naasa ko naka-connected sa cellphone ba o sa TV ang itong pagpod kay nasa cellphone i-check nila sa mga cellphone sa mga video yang i-check ang playback ba kanang pag-abot nila na nakakita man sila sa video na pag-abot nila ni ingo nga pwede pa kung i-delete ang video nga katong video nga ning abot sila akong big na nga di nila na ma-delete sa cellphone kay naraman na sa app kung pwede na ninyo kung ano na sa memory nga gitugong connect sa katong pulis nga katong taas nila nga pulis ipakuha ang CCTV ay memory tuwa ang giyatag po memory bukod dato gikuha na among wifi giibot nga kay mo chat ta mi sa mong mami nga paniyon nga isipa pa nga gyari as ang pulis wa may ka tawag og chat kay Nila kang kabayad. So, ayaw sungat kay. Wala isa na akong papa.
ko sa inyong papa. Isukat-sukat ba't di ko kita na ito sa inyong papa.